Recording 3, 2, 1. Yo, what's up? It's your boy Joe Boy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bite podcast where we chop it up. We have amazing conversations with bold and authentic individuals. Bye, gani. So, kung bago pa mo naminaw sa podcast, sa YouTube, do me a favor. Click the notification bell, subscribe to the YouTube channel, The Life of a Bite Podcast. And if naminaw ka sa Spotify, go ahead and give me a follow. Pilisin mo comment dito, maniid ruputa. So, so without further ado, we got a very special guest in the building. Classmate ni na ako sa una pag-college. And di na ako siya malimtan na classmate kay numdum pa jud ko. Pwede ra ba na ako i-share ang imuhang ang usa sa mga dream yun mo or goal unsa nga is it still active goal na imong ganahan buhaton? Yes, of course. Okay, so you probably remember gyapon, di ba? His goal is to become the president of the Philippines. Yes. Without further ado, we got Aying or Ariel of Lamyani. Unsa mo pag-pronounce na bro? Lamyani or Depende og kuan nasuko ka Lamyani. Lamyani kay Pero malipayon ka Lamiani. Lamyani. Okay. So so pag-college na mo sa dito sa San Carlos Business Ad. Kami may magkuyog tapad mi nya kanang mga subject na mo accounting nya kanang kato first year first year. First year, second year niya humana na mga second year wala na kayo ni kuan ko ni switch ko. Pero ikaw nagpadayon ka HRDM. Gyapon HRDM to marketing. Entrep. Okay. So sa fourth, 'di ba sa fourth year sa Entrep naamoy kanang thesis kumbaga. Kuan jud. Magsugod to siya second year pa lang ang thesis jud kanang magpadagan jud kag actual nga negosyo in which put in jud capital ang imong mga kauban jud. Unlike sa kanang normal nga thesis, diba mostly research man. Kana is actual jud siya nga kuan nga application bitaw. Test through fire na siya. So daghan mo to. Pila mo kabuga to? Kuan to nag-start me as 5 akong first group. Pero after ato nga first group na dissolve to siya kay One is survive. Anak yun na business is business. Yeah, moto na balhin ko lain grupo. Gi-adapt ko kay syempre tsuraan beta. Muna akong di malimtan ni mo yung confidence, brother. Pero kaya yung confidence, ipik na confidence ba? Kaya chill ba, pero grabe ka hangin. Pero unsa man to na negosyo inyong kanang gisugda na to? Nag-start ba to as coffee shop jud. Okay. So good. Gi-train me ato ni Tido Gotong. Tudloan may himog kape din. Naghimo may kamo ang coffee shop dito sa Aurelio. Pero mato pagka kuan eventually wala jud siya ni sustain. Mato nabalhin ko lain grupo nga ang produkto kay wine ice cream. Wine ice cream? Wine ice cream to ang na produkto after ato. So, okay ba ito? Nindo to, unique to siya nga concept, pero walang ni push through ang after graduation. Okay, wine ice cream medyo kailangan pa mga certificate siguro na regulation or kanang mga magkuha pa ka og kanang mga FDA, mga ana. Og kanang kuan sad kanang unsa tawag na permit kanang mo baligya og liquor. Kay kuan ba na? Oo. Niagi dyan mo to. Wala to, kuan. Wala to kuan kay I don't know, murag nahimo man siya og kanang dili jud ingon nga panghubog jud nga kuan, murag flavor lang siya sa ice cream nga mong gina-serve. Pero nindot ba siya no? Na siya kanang distinct siya ba? Actually, nakana ko unique jud to siya nga concept jud. Siguro lang jud ato kay murag kailangan lang to siya og much better nga capital bitaw or dako nga capital to pull it off kay basta good unique nga mga negosyo murag
kamo jud pinakauna mo murag musabak sa market. So Ana yun na yun. naa jud ninyong burden nga to make it known bitaw. Oh. Nga ana jud na siya nga kuan. Pero ana ko nga okay ra po to siya nga idea. Maybe someday to revisit. Oh. Pero murag nam ko nakit-an siguro karon nga murag nagbalik pod ana, murag nagbuhat pod siya ana mga beer, mga tanduay, nga ice cream. I think na to siya nakita ko ato sa usa Dirisibo? Oo, sa reels to kita ko na scroll. Oh, nindot siya na concept oy. Medyo kuan bougie lang siya na market. Pwede nimo na ma-market kanang mga halinon jud siya pero dapat maayo ka mo address sa message ana na kuan. So ay mo ang mga market jud na mga socialite ganun mga ana jud most likely. Ang heavy jud siguro nga investment mostly kay kuan. Marketing jud. Magsige jud kag dok-dok nga pahinomdom sa mga tao nga ata ani. Dili man siya commercial, dili man siya mainstream good. Dili siya mainstream. So pwede kanang kuan ang imong pwede ka ma-distributor ng mga fine dining ng mga kuan. Kanang murag mostly siguro ana is B2B. Pero pwede po ka magbuhat og imong kagulingong retail pero murag ako ang tan-aw to sustain jud sa consistent nga supply. B2B jud na siya nga kuan nga approach. Namang restaurants. Kanang pwede sad bi nanindot na idea na kanang sa States daghan man ang mga liquor shops dito, liquor distributor mo na yung mga tuon. Kuha nga ng kopi, pa-displayha ko kay wine ice cream diri. Naman Usa po da. Actually, nindot siya kay wide siya og kanang target bitaw. Pwede kag restaurant, pwede kag katong mga wine shops or liquor shops. So, daghan jud ka pwede ma-approach. Even convenience store siguro, pwede nimo ma-tap in as market gihapon. Distributor man. More or less, the same kag Selecta, Magnolia. Pero in the guise of kanang ice cream, pero with a unique touch of alcohol siguro. Patay nakanindot wad ato niya nga kuan. Pero mo to una to nimo na idea sa inyong grupo. Or mo to inyong gigraduatean. Mo to mo gigraduatean. Actually ni appeal ra ko. Kuan ako gi-adapt ko nila. Unsa man dito? Kuan model. Ito marketing ko dito. So kana mo na inyong thesis gi-approve. Sayang wag ipadayon kay mahal lagi marketing ay kana ang budget. Murag kuan sad. Murag I think batan-on pa man sad ang mga kasagaran akong kauban nato. Murag di pa sad sila willing siguro mo shell out ato ing ato nga kuan. So mo to na dis. Wa lang sa padayon sa kinabuhi lang sagod. Paanod sa kuan dagan. Ni graduate ka unsa to na year 2016. Human ana unsa man ang imong sunod na venture? Actually, nag-college ko, negosyo ato katong lechonan gihapon ako daan. Itong pinaka-first na ako nga lechonan na kuan, although nalugi to siya mga 2016 man siguro 17 right after graduation man to nga nalugi to niya. Kuan, dako to nga loss eye opener to na ako nga dili jud bayano ang kinabuhi sa negosyante. After ito, nag-real estate ko. Dito ko nagsugod og kuan, kat-on og pamaligya jud nga kanang sales process gid. Sales process jud. Dito ko nagtigom sad pod para makabalik og negosyo kay. Param gud ako, og di ka kabaw mamaligya jud maglisod jud kag come up og kuan kanang substantial wealth para sa mga kaugalingon kay in anything that you do. Bisag ikaw sa imong kuan, di ba? Dili ka kamao mo baligya sa imong kagalingon as a great musician, di ba? Dili masag ka tangkilikon jud sa maligya ay sa una sa dito sa Atlanta, maligya ako BMW. Kanang ahente ko dito sa Atlanta. So very important na in any aspect siguro sa kinabuhi, very important na to know how to sell. Kayo. Okay. Even if you're kanang makikdebate lang ka, you're selling your idea, di ba? You have to make other person buy your idea. Ganahan kay kog sales jud kanang na in love sad ko ana. Palit kay kog kurso. Kataon na yan palit kog kurso sa kalaay nako. Or dili sad sa kalaay kanang nako niabot ko sa point sa kanang ganing ganahan ko mo switch og career ba. Kay kanang sa gig buyag salamat sa Ginoo naabot ta ni ato ang
Tinuod. Tuang karir na makatukar-tukar tab sig asa ana congrats po doy kay naa sad kay imong kuan diri. Pero mo sad naka hunahuna una kanang ambot kung ma-sustain ba nila ako inig 50 na kung syagit-syagit yung ko bugo man di ay di siguro ni pwede niya medyo contradicting na po siya sa mga values kay when we grow older mas mo open man gud natong eyes sa Nagag-realization. Realizations ba katong nahimo to na kanta medyo young and angsty pa kay ta aggressive pa kayo ana and with age comes wisdom and chill di ba? Beto. And kana musta na akong usa sa mga na ba mo to palit ko kuan sales course palit ko ani kay ganahan ko mo usa sa mga dreams na ko or di kanang usa sa mga goal nga ako gud na kanang di kay ko ganahag more brick and mortar na business kay ganahan lagi ko maglakaw latagaw ba adto ko Japan or adto ko free spirit. Kanang dili sa free spirit kanang location independent. Kanang location independent kanang Egypt. Adto sa Uzbekistan ana ba. So mo to nangita ko most likely online yun na. Karang dili jud ka tied sa usa ka lugar to run imong ana ba. Mo na akong mo nang usasad sa na sa challenge na kung ingana mga ni dili sa na ingana kasayon sad. Murag takes a while to takes a while. Mato ni palit ko guan ako nakita na kurso ba kanang remote closing. Ganyan tawagan na kay naay mga online coach. Na ilahang product kay kanang let's say tag 200,000 na coaching services. Inana ba? 250,000 ikaw may maligya and kanang naay proseso gani. The way you say ang imong tone, imong confidence, ang especially sa psychology. Kana kuan man siguro usa sa foundation ako in terms of sales process jud sa ang kang kuan Jordan Belfort. Sales process. Although, bati na siya. Maana ito ko, grabihan rin mong ikono, scammer. Bati na siya reputation. Pero ang iyang principle is not. It's the same principle siguro na gamit siguro na sa tanan nga sales. Pero, or kung nandiyo siya, sunod lang ka sa sales process. You have to win mga 3 things man siguro. Katong, you have to make them trust you. Make them trust your product. They have to have the capacity to buy your product. Establish lang na imong tulo ba? Ang sa mga naminaw karon wa kailan ni Jordan Belfort tanawa lang ang Wolf of Wall Street. Kala kang magkita do siguro mo nang salida kanang gi-portray ni Leonardo DiCaprio mo na siya. And true story po na kanang napriso jud to siya. Napriso jud to siya. Nang scam jud siya. Scam jud siya. Kanang jud siya lusot ato. Nadato siya sa grade pero other than that kinsa may mga gi-studyhan pud na mga sales. Kana sales and business. Kuan nagbasa po og libro ni Sabri Suby. Sa Brisu. Kuan man na iya sa no kanang closing mga close. More on sales yun na siya. Pero murag kuan lang to siya murag mas subtle niya. Murag ethical po to yang kuan ba. So nindot man siya kuan nga practice po overall. Then kuan mga libro kalimot ko sa kuan last name ba sa Tom to siya nga why do startup fail ano daw mag-fail ang mga startup. So mo to siya nga akong gipang sunod pod ako gipang foundation kay ako as a businessman nga na fail pod ba. Ako po gi-look back ug asa ko na sayop. So mo to nga ako po try ug correct ang ako ang current nga business karon. So ug unsa man kay ako mga sayop sa una, sayop namo as a group sa una. Ako ang gilikay yan sa karon nga ako ang venture. So step by step process, learning process to murag I don't know if na-under ka ni marketing teacher sa San Carlos before. Atong nalugi man ko nagpa-advise pug ko ba. Wa jud sa ko na ba na depress ko na wa ko kabawgon sa akong buhato dato. Pa-advise ko na siya nga ayun na lang na siya gunahunay mong nawagtang. Na lang enroll ka og klase. Nya mo to imong learning. Pila mo tong lugi nimo to?
Dako tayo mga 7 digits ito. Pero Yeah. pila edad mo to? Pila 7 po. digits na yung kuan, 22, ada. 22, 23. Asa mga kapital to? Kuhan lang jud kadang tigom na ako, networking ako sa una. Nag-networking pwede ka? Networking ako. Usa Usa na to? sa Uno? Wala ko nakauno. Kuhan to, murag kanang sari-sari to, murag tig jump ship man sa kuhat og mga kuhan, mga networking. So eventually, kuhan ba? Nindot man siya, pero kanang ang learnings akong nakuha jud ato. Yeah, although nakatigom ko ato, ang usa ra jud og gilikayan nato kay kana manggong hype ba. Diha man gud ba magastuan ang mga kuan networker. Grabe kay sila mong hype bitaw. Gasto ta diri kay kuan beta, upline beta. Kalimot na sila tigom. Prinsipyo man na nila nga kan ug di ka kabaw mo gasto sa imong kwarta, di ka kabaw mo dawat og bag-ong kwarta. Na pero ako dili man ko ingana. Kung anong ko kanang sod kwarta, gasto gamay, portion of it, pero keep majority of it. Ingana man ko ato sa una. Mato naka Pundar-pundar ko gamay niya kuan. Sugod mig develop og kanang usa ka produkto. Swerte lang pud mi ato kay kanang nay nakatilaw sa una namong produkto ato. Nalamian siya. Sige, ako yung unang kuan ninyo. Ako yung unang gasto ninyo. So napun-an na mong kapital. Sila yung una niya pag na naka-build rami. From one branch, naka-abli may itong 44 branches nationwide. Kuan pa kayo ba ito, mga ignorante. Atat pa kayo. Sige. Birada kung birada. Nabi kay Garbo na bahala ka. Purti-purti mo branch. Eskwela tag business ad lagi daw, pero matay, bangaan ang accounting nga to. Usa dito sa mong mo to yung inyong kuha na to. Tagakan dyan na to. Kay ang accounting Murag ka nang dili mag-reconcile ang amo ang kuhan dyan mo. Ang actual kwarta o ang amo ang supposedly nga nahalin. Ang usa ka ahos tag 200 inyong listang. So, may ana ka ng mga Wajoy ang actual kwarta jud ang pero dako ang in terms of number. Daghan to mix of kanang daghan to nga sayop-sayop nga mato ako gihinahinay og correct karon. So unsa to ang moto ang inyong siguro may accountant ato? Wala ko na may ato, tumansyo ra may ato. Spreadsheet lang. Spreadsheet lang, mano-mano. Kuan pa dito. Sa ora panahon walk-in ra to ang saligan jud sa mga wala pa yung mga social media. Social media kaayo, di pa kay to heavy atong panahon na niya. Kuan, wa pa to yung mga Grab, wa pa Food Panda, wa pa yung mga third party nga makatabang jud in terms of kuan ba? Sales ba sa tindahan, especially food. Gamit ka ng mga third party delivery apps. Especially ka ng mga delivery apps lang jud nga mga kuan, Grab, Food Panda, Maxi, Alamove. Gamit ka na sila eh. So mo to gi-close ninyo. Napugos jud may close kay. Pugos kay kanang kuan na negative na. Negative na jud mi ato. Lagpas liog na mo ang kalugi ato ya kuan. Daghan pud ni tabang namo jud ato nga naka hinahinay mig bawi. Mapasalamaton mi sa mga nitabang jud. Nakabarog. Nabayaran na ninyo. Nahinahinayan pagkabayad. Medyo dako-dako sa dito niya ano. Oo. Pero majority na kuan na pud na iban na. No, di siya nalalim dyan. At least na kuan. Kamang dyan to. Kamang to. Mga unsam to na year 2016 ba to? 16, oh. 16. Mo may pag-graduate nimo? Pag-graduate na ako. Yung feeling ato lipay na depressed. Sorry mo pag-reconcile sa duha. Wala kuya, sige. Pero dito, thankful ko sa experience kay kuan man. Kanang nakapangita ko lain pa maagi nga mo asenso ba. So mato ni sud ka og real estate. Real estate. Cut-on kog sales. Di ba ako ganahan maligya jud kanang kuan kay kapuyan ko sa feeling nga mura ko gaapas. Kuan pero gamit man siya. You have just to learn the right techniques on how to sell para dili ka mag-apas. Di jud mo ipakita na nag-apas ka. Ana bisag kibaw yung nag-apas ka pero imong body language kay dapat ang feeling ang chill jud ka, confident ka. Wow, sige. Ana lang gud. Pa-feel lang jud nimo niya nga need na niya. Ano ba? At least tinuod need jud niya. Imo lang gi direct nga iyan ang aksyonan iyang need. Imo lang
kanang i-influence lang nimo gud na kanang wa ka nag-ingon na need niya pero base sa mga pangutana mo na Oh. kasagaran gud. Manay sayop sa kasagaran pong kuan. Oo. Mga hente ba dili sila mga tana kayo. Di kiba mangutana. Kung lang. Ana, mangutana gud kay ang mga tubag ana ang Dito makibaw. ang kliyente na may mobaligya sa iyong kaugalingon base sa mga pangutana gud. Tinuod na. Mo na pinaka-common siguro in terms of sa tanan ako na basahan ng mga sales book mga yan. Or asking the right questions lang jud ang kuan. Pinaka base jud sa pagbaligya pod. Kay uban say lang kuan mo ana sila nga kani siya kanindot ni siya. Kani siya makaayo ni siya ganyan. Kalimot sila pangutana nga kailanganon ba to nila? Ano ba? Aba sila need ana. Ana. Kanang bisag mangutana lang ka to the point na makibaw na kagamay sa nalin siya anak. Kana. Nalin siya asawa niya. Magtanong nimo unya kung panalitan ni kung maligsan kasi bako lang. Unsa may unsa kabilin. Pero kaning tag 250 pesos kada buwan gamay ra kay na niya. Makatabang na sa tanaw nimo di ba gamay ra ba na? Gamay ra na inig ka next year. Di may kapobre, di pwede may kadato. Ako ni invest na lang siya life insurance. Grabe. Igo na tanan natin gibaligya. So click in the link below. Kano sa mini nagsugod ang lamyan ni? Kuan. Nagsugod jud may 20 kano sa kitong audit? 2021? Katong 2021 sa December. Before ato nagsige na mi og R&D nang kuan try sa mga timpla para makuan. Amo i-lunch. Supposedly December ato mag-lunch ta mi. Kami mag-lunch jud ato ya. Sorte ra pod kay may nadayon ato kay gibagyo pod. So nadayon to dako-dako siguro damage pa ato nadayon mi ato so blessing in disguise. Na-move me next year 2022 February may nakasugod jud og pamaligya jud. Online ra mi gasugod. May backyard ra mi nga kuan nga kanang sa balay-balay lang bitaw nga luto. Online man jud mi sugod Facebook marketing lang mi ato nga kuan na dito ra nga nagsugod mi dito kay tamig platform nga mga gilamian. Masuki na mo halos every Sunday magsige order na mo kay sa una kada Sunday ra mi magluto pod. So amo lang itinggo ba nga Sunday lang muluto tanan nga order tanan. Ikaw man deliver mi ato na kay mga partners ato nga chef sila ako tig deliver ako tig dawat pod sa order. Ana so mo to mong gi-work out then from there 2023 na ako mga amigo ato mga first mga amigo nga ni invest sa kuan sa first branch sila may una ni abli sa pinakaunang lamyan ni sa Minglanilla. Ikaduha na ni. Kaduha ni. Okay. Anya. So mo to na kaabli mi sa Minglanilla then capture pod big market ito dagan pug na lamian pero mo to continuous lang namog develop among products. Antod sa nakaabli mi og kanang danay dine in nag-add na mi og mga produkto nga dili na mi kantong nag-start pag may lechon manok lang, lempo, lechon belly, o back ribs. Mora dito mong 4 main products. Mo to ni venture out me og something na mga nanay mga dine-in, nanay mga bagong produkto nanay isda, chicken leg quarter, lechon baka, bago ra na mag-lunch ang lechon baka? Lechon baka eh? Lechon baka dari. Wala lagi. Wala ra outdated pa man na. Bago ra release. 2 months ago or last month siguro na mo na lunch ang kuan lechon baka namo. Mo to nga kuan mo na ni karon ya na may branches pod sa Manila. Ano pod may branch sa Manila? Nami sa Taguig, nami sa Mindoro, unang ka branches niya. Napod may upcoming sa Cavite, Carmona. So pada mo ang kuan, napod may negotiate pa sa Leyte. I don't know if madayon siya sa kuan Ormoc or basta mo ang negotiation nato revolves around Ormoc, Tacloban, kuan nga opening.
So kani open for franchise na siya. Dili pa. Open. Kay kinumdum ko sa una nasa kay imong franchise na imong gi-pitch. Kasi kanito. Mao ni. Ano siya? Okay. Ano siya? Nga franchise. Pero katong kuan pag pitch nimo ato sa una wala pa to imong Glanilla. Nana tong Minglanilla. Nana to imong Glanilla. Nana tong Minglanilla. Ang sunod na unta na ako atong gina-develop isang Fuente. Na naman sa dang Fuente karon. Oo nang kani siya. So may franchise siya jud ani. Mo na siya pinaka dako namo nga store. Kani nanay lain pud ni franchise ani nay tagiya kumbaga. Pero unsa karon pwede ra nato na mahisgutan ang kanang mga nitty-gritty sa franchise. Parang itong nayon na minaw karon na ganahan sa ko mag-franchise daghan kay ko kwarta ron okay ba sa buhaton. At ana ba? Naami ko anjud sa may una na proseso na. Pinakauna is among franchise fee. Although revamp man gud namo ang franchise process namo pero mo ni siya ang top of my mind nga kuan. Raw ni siya nga detail sa franchising na may franchising fee nga 300,000. 300,000 franchise fee pa nailabot sa renovation, sa location acquisition, training sa mga staff. Wala pa nailabot sa training or apil na? Kami mo train pero kanang kuan ba kanang ang cost sa kuan sa mag-revolve ana sa pag-training. So let's say for example, pagtukod sa ilang store kay dito man namo sila i-train pod sa kuan sa ilang store na. So although mag-train sila initially dire pero kuan ang actual training sa ilang store lahi po to siya nga matter. Kay duha man na ang among kong style good sa pag-open pod basta na may bag-ong franchise store. Na jud may soft opening o grand launching. Ang soft opening is for kuan na siya paanad sa mga tao ba nga naani na sa actual nga area ilang nailam niya ni na area. Kay mo ni ilang basis let's say lain nga tindahan nilang gitrainingan basig maanad sila ba wala didto sa kuan sa ilang store murag lahi ang arrangement ba. Kaya depende man na siya sa setup na may ubang store gamay na may ubang store dagko. So lahi pud na siya ang actual jud nga training jud nila didto. So mo to siya franchise 300,000 franchise fee. Ang apil na noon ang katong training fee ang apil na training ang pila man ka months na training. 2 weeks dire. Okay. 2 weeks dire then 1 week sa ilaha kanang soft launching. Sa asa man asa sila nga branch nga actual jud. Okay. Kanya yana siya initial stocks nga 100,000. So ang 300,000 nanay training 2 weeks dire mag-train. Or any other branches. 1 week sa branch na ikuan. Yan na po 100,000 worth of stocks. Yes. Okay, so not bad. Not bad na siya. Actually, ko na siya. Then, nanapod na siya yung mga karang boosting sa kuan para sa opening sa ilang store. So, amo dyan i-promote po ilang store in opening. In which, usually, ang gina-advise kay since naman sila initial stocks, mag-kuan sila, promo sila from that stocks. Pero dili gud ihurot nimo tanan into promo. Pero portion of it will be dedicated for marketing na kuan sa opening. So let's say for example, buy one take one kay opening man. Apil na sa 100,000. Apil na. Ilaha po ng discretion. Pero kami mo advice lang mi nga mo ni siya ang ideal to generate traffic jud sa opening nimo. Kay para dago kun jud ka og tao jud ini gabi nimo. So mo na siya mo ang gina-suggest. Pero at the end of the day, amo hatagag choice jud ang franchisee on that matter if willing ba sila. Pero mostly masugot man jud sila kay kuan man siya, marag necessary expense man na siya in terms of kanang sa pag-opening jud ba. So kana renovation ilaha, ang advance og deposit ilaha. In terms of franchise very straightforward ra mo ang gibuhat ron nga kuan nga setup. Namoy requirements sa type of establishment na dapat na diri dapat na narami minimum jud nga mga kuan di siya maubos og mga 25 square meters lugar kay if ganahan sila og takeout store lang pwede ra man ang takeout store. Ang takeout store sa 300,000 gyapon ang kuan. The same naghapon na siya nga kuan ang dako bang manggod kay wala pa mi ka encounter sa pudog
nga nakadako, let's say for example ganahan sila capture og mall or kanang mga dagko nga mga mall. Wala pa kay ko naka-entertain ana nga mga ideas, pero eventually siguro na itap na siya nga discussion, pero right now mo to 300,000 lang sa amo ang kuan. Depende na siya for assessment na siya ang mall o kung sa dako. Dili ra ba siya dako ra kayo? 300,000? Or Actually, apil naman sad guna sa training og ano? Training og sa stocks. no, training, stocks niya. Kuan pod ang support sad pod jud nga namo nila. Di man na namo pasagdan jud ang kuan ang mga branches jud namo nga namo kay uban nga magpa-franchise lang niya. Once abli pasagdan. Basta makasupply lang. Wala yung uban ba. Kami kuan jud namo will see to it nga naa jud mi dira nga kuan sa tutok jud mi sa inyong operation. Di ra mo namo pasagdan nga nag-operate mo inyong wa mo kibaw sa inyong buhaton nabi na mga ingredients po na kuan. Pero ang nakanindot man gud sa amo if in terms of franchise ka, wala na kayo nanaon nga mga timplada kay kami na mag-supply ninyo. Kompleto na. Tanan mo abot sa tindahan is ready to cook na siya. So na may komisary daan na. Na may komisary daan. Bali ang amo i-deliver ready to cook na sila. Kuan na sila. Luto na lang jud, straightforward na lang sila nga pagluto na lang jud. So di na kayo ingon nga magpalit pa taog ani nga mga lamas sa mga mixture ani. Kamo nay kuan na. Igora mo order og kuan. Order lang sila nya. Pagdala na mo diri, sumpay-sumpay na lang na. Luto na. Pila mo kabuok nga partner aning kuan, Lamyani pagsugod nimo? Nagsugod mi og upat, na down mi og 3. Say down, ni hawa. Hawa. Okay. Oo, nya. So ikaw na usa. Hawa po ng kuan ang usa. Ang usa sa mga founder niya. Although kuan as part sa mo ang kuan, pag-amigo hay amo ko gihapon. Kuan. So nabayran na siya. Bayran na siya or gibayran ninyo ang iyahang share sa may style. Kuwada gihatag ra pud niya nako. Okay. Naman sa iyahang plano pod. Okay. Katong kuan, so duha na lang mi from the original founders. Abilin pero nagpasod kog mga bag-ong kuan partners pod. Kato from Manila, dire. Kailan po na ako nga kanang makatabang bitaw in terms of actual nga operation. Kay alisod man gud kayo gud nga kanang especially kato sa founder nga partner naman sa gawas. Okay. So murag limited iya ang kamot bitaw sa pagtabang. So technically ako ra jud usa nag-operate with my kuan kanang mga tao nako karon may active. So mana nag-invite ko mga kuan kailan ako nga to gikuyugan ko nila og kuan operate ani. So nag-revamp ko sa in terms of kanang departments jud sa kuan kay para dili bitaw ma-mix kay previously ako may marketing, ako HR, ako operation, ako na din na. Kuan ba murag mahurot sa dakong kusog ba? Sabi man ako kaya nako. Dako ratong Pero kuan na kuan ra pod siya na naka-survive ra pod. Pero karon is not the survival stage naman. It's more on the kanang kuan na pagpadako naman jud. Unsa na siya break even na anya nanay profit gamay? Napatadira sa burning nga part pero pagawas na. So, ako confident ko by next year or next year kuan na siya. Purely profit na siya. So, sa mga naminaw karon na interesado na mag-franchise kanang pananglitan kani, pila man ni ka square meter? I think mga 100 siguro. Dako na ni kay kuan naman siya no kanang nanay dine-in. Kani ang typical na range sa renta sa mga lugar mga pila na 25,000 to kanang mga yani kada ka. Kani mga naman sa 25 dire. 25. Dako ni siya. Pero ang advisable jud is pinakaubos siguro 10. 10 to 25 10 to 25 ana. Depende na sa kadako ug sa kanindot sa lugar. Renovations ani mo gasto na pagkag 50 dili sa dako 100. Gamay ka na. Gamay ka 100. Kani ingani nga kuan full development ani nga stories nasa almost mga 700 siguro. Kani? 700. So pahiwo kani nga structure.
Nya. Apelabot sa mga gamit. Cooking wares. Apila mga gamit, cooking wares. So, mga 700 more or less. plus the 300,000 na franchise fee. So, we're looking at like mga 1M. 1M ana. Nya, Pero depende na sa kada una. Let's say for example, makakuha kag mga 25 square meters lang. Ang dili kayo heavy nga guba. Gamay lang kag i-tweak god. Depende kay kani ang kuan ani kay kuan man jud siya. Bakante ra from the ground up. Bakante ra man ni siya dere. Okay, baka lot naman niya. Sige. Ano siya nga gitunga-tunga ra man pud ning lugar. So butang na to develop na kananan 300,000 to 700 siguro ana. Basta most likely less than 900 mga ana. So if na mga namina ron na sila extra at least 500,000 to 1M, pwede na sila kasugudan na. And ang monthly na kuan ang panalitan ang usa ka buwan ani pila man ang bali imong maginansya na kuan ang atong i-target jud na para ma-sustainable ang ilang operation is at least na sila sa 400 to 500 nga kita 400,000 to 500,000 in which a month achievable ra po na siya terms sa to ang pricing niya. Especially karon na naman sa mga Food Panda, mga Grab, dako kay na sila. Pero mo na ang cap kumbaga sa kuan pa na break even o kanang kuan pa na siya kanang gamay nga kuan profit pa na siya. I think na siya sa mga 30,000 nga nga level. Kaya ang operational cost ani pila gud kada buwan kanang kuryente, staff. Kana pila man. Mulim kana sa 400 to 500,000 nga gross sales na sila around siguro mga 30 below ana more or less. 30,000 below nga limpyo after OPEX na tanan, after sweldo, after cost of goods nga na. So murag kuan na siya kanang limpyo na ba? Limpyo na. Ilan na ng kuan? 30 nga na. Medyo gamay ra lagi no. Kuan. Dili man kayo. Kuan pod sad na siya kanang si tawag aning murag kana 400 to 500 mo pa na siyang murag just to kanang nalay gamay nga income ba pero pwede po jud na siya mo. Pero apil katong 400 to 500 apil na po na bayad si mong kapital. Mo na or dili sad. Dili pa sad murag diha sila mo kuha bawi sa ilahang kuan sa ilang gipundo nga kapital 30,000 may ana. Pero kana is based from the 40. Sa kuan sa 400 to 500. Okay. Yeah, depende po na siya sa cost actual overhead jud. Kaya kanina dire, nag-start mi dire, daghan man mi og tao. So, if kanang dili pud kayo ng dako ang lugar, maka-generate man gyapon nga nang kita. Kani siya, dako lang dyan siya nga store. Mana siyang sa 400 to 500 is, nanda siya somewhere to kuan 30,000. 30 to 50 ana at least. 30 to, or I think, ang pinakakuan lang dyan ako ng mga hatag nga, depende man guna sa product mix, di man pareha o margin tanan produkto. Kaya let's say for example, lechon manok, di man ko kadiktar sa presyo sa manok. Kayo. Diba? Kaya huwag magtanaw ka sa imong silingan. Huwag sana yung presyo. So, double the day. So, kita, mag-agad po ito sa market. Pero in terms of kanang cost of goods, pareha na din sila cost of goods. Pero sila, mang-dive lang din sila presyo. So, kita, di man ta pwede magkig-dive ba na ita sa presyo. Kaya mo pong gigamit ng mga kuhan, dili po kanang common nga timplada sa lechon manok. So, alkansi may if magkig-price war mi nila, kay sila, ang kanang common nga timpla sa lechon manok. Among timpla sa mga lechon manok is unique man sad. So, pangitaon nun yun ba? So, wala pasad mi kasuway og lechon manok, pareha glasa sa mga. So ayan, taniron. Suway. Wa pa mo kasuway. Panuway mo. So, dubulintan na. Pero sa mga naminaw karon kung ganahan mo makasuway jud mo, na asa man mo located karon diri sa Kasambagan. Unsa man ng may tulo kabok branches sa Cebu karon. Okay. Minglanilla tupad sa Quezano. Fuente, luyo sa Chongwa Hospital. The same road na siya sa Chongwa Medical Mall. O dire Kasambagan. Dool sa Antonis. So dool Kasolpek nga area. So pwede ra mo chat sa mo ang page
Kana, Nara asa ni- sila mo follow. Kuan Lamyani, nara na siya mo reply jud pero may dara mga tanan mo asa mi o ginahan mo Google Map, tubag ra po na sila Google Map, mga tag Google Map. I think mas dali siya tol basta na ang Google Map. So wala siya nga amo ang gikuan karon. Online mo dawat ka pa big online namin mga special orders nga kanang lechon belly, back ribs kanang mga for occasion jud nga mga kuan ba. Event. Pero nasa mi dine in, o ganahan mo dine in or if ganahan mo mga take out, naragapon. Kayo. So, wala. Ganahan mo makatilaw. Nara na tulo ka branches. Minglanilla, Puente, o diri sa Kasambagan. If ganahan sa mga kuan, kung namo sa Luzon area, Oh, na. nasan mi sa Taguig, padong may open sa Carmona, Cavite, nasan mi sa Oriental Mindoro, Calapan area. So, Scale, your business is booming, jud eh. kaluyan sa Ginoo po. Salamat sa Ginoo. So, anyway, muna niyang end sa itong podcast. Again, salamat kayo, Thank you, brother, na ni gahin kag oras para Mas makasabit pasalamat ko na yung mga. Doge-doge na ta sig plano ani mo. O kayo. And digya pa na ako na malimtan ng imong goal na mapresidente jud ka sa Pilipinas. Karon, before na to ni end mo, tanan ko nimo. Kanang unsaon man na nimo na ma-fix na to ang mga problema karon. Ang major problem karon jud sa Pilipinas is corruption. Grabe jud kay ang corruption ana niya. Once you sit as a president, of course bata pa man ta, wala jud ta kay unsa wa jud tay hanaw unsa jud ang once you get to that level kana wa jud ta kay bawgi, pero karon siya kanang ko lang shallow lang nato na understanding kung unsay nga pangitabo karon unsa man ang imong Kuan jud, lisod kay mohatag og kuan ang exact nga solution pod ana pod kay wa magud ta kay baw sa ilang gina-deal with once na sila ana. We don't know na ba na sila mga kanang nagpaluyo lang jud tinuod nga mga presidente kanang people behind the scene lang ba. Amo nag-control jud sa narrative sa politics. na dili pa jud na Pilipinas na jud na sa karon shallow ra ni sa Pilipinas pero naa pa na sa world na pa na nag-control ana. Higher be. Na may higher ba na ko. Pero kuan pa na siya. But if kuan lang jud, kusog lang jud og political will ang presidente, I don't think imposible siya nga kuan. And political will match with kanang tabang jud sa mga tao. Dili lang pod presidente kay dili ra man ang presidente naghimo sa kuan sa pamalakad sa Pilipinas, especially kana mga kuan ilang giingon nga ug unsa atong gitolerate, we deserve pod na ba. Kaya kita as kanang regular mga normal citizen, ato po na siyang obligation nga to hold them accountable sa ilang mga posisyon. Nya uban ang kasagaran natong mga tao karon mo ana ramang di man ako ang problema. Lagi na. Di sa blame sa kay grabe sa nila. There's too much to lose man sad pod. Kay let's say for example, pagkapil-apil ing matay pa lang ay oras. So very tricky po na siya nga discussion po. Pero eventually siguro I hope nga we find our voice, we find our will to make things right ba. Pero dili na sa karon, wata lang sa mga presidente ko. Kayo. Brother, salamat kayo. Thank you kayo. Again, salamat kayo sa imong oras. Thank you sa imong oras. Sa mga naminaw karon, go ahead and follow A Life of a By Podcast on Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, and see you guys in the next episode. Peace.